Hello mga auntie. Mag-share ko og kanang katubitawng about sa bakuna. Kabalo mo no? Kanang daghan na kaayo kog na i-share ana about sa bakuna ba nya karon. Daghan na pod kog nakitang video nga kanang mismo ang mga CEO sa Pfizer nag-ano sila nga naagyoy kanang side effects, bad effects tong bakuna. Kabalo mo kanang akong bana, naman na siya sakit nung morbus Crohn. Ang kanang pasabot ana na kailangan ng iyang immune system baba. Dili pwede taas. So, dili siya pwede nga kay kita diba katong pag-COVID kailangan ang atong immune system ipataas ang iya ipababa. Lahi na iyang sakit. So, mao to nga wala jud siya nagpabakuna kay ang iya pong ingon is katarungan is kung nagpabakuna po daw ko magpabakuna po daw siya. Nya wala man jud ko kay ngano wala pa na implements before wala pa 2020 kanang nagdamgon ako ana nga about anang kuan wala ko kabalo nga kanang botilya bitaw sa bakuna nadamguhan ko na siya nga naa kunoy kanang poison din gibutang daw sa noodles ba nga pagkaon ana ba nya nakita na ako na siya nga kanang botilya hagyod nga wala pa ko kabalo nga mao da itoy botilya sa bakuna din gawas pa ana biblical po siya. So, napaisip ko kay kato nga time at first wala pa man to'y pugsanay. Kadugayan kay pinugos naman gyud ang style nila. So, nakahinumdum ko sa Bible sa Revelation 13:16 verse 18 onwards nga pugson ang mga tao, tanang tao, dato, pobre, bata, tigulang, sa bana, basta unsang nga race dinha, tanan, pugson. Nya kay ginapugos na manggod ta adto. So dito comes in my mind nga kani lahi na gyud ni siya. So daghan nako kaayog mga post nga murag nag-warning ko ba sa mga friend nako, sa mga kailan ako sa Facebook nga dili gyud mo magpabakuna kay kanang basi mao na siya tong mark of the beast nga giingon sa Bible. Labi na kay kanang ginapugos na ba? Ya daghan kay mga di ka maka-ayuda, di ka maka-travel, daghan kay ito dili ka maka-eskwela, di ka adtog restaurant, di ka makapalit, di ka makatrabaho. So kanang murag nakuan na recall sa akong mind ba nga murag ingana gani katong sa Revelation. Din gawas pa ana naapod sa nakabasa pod ko og prophecy ni Mama Mary ba nga aware ani nga ana nga bakuna kanang kuan kailangan ma-aware ta ana kay kanang kuan na siya plano na siya sa mga dautan maghimo sila kanang virus para ma-create ang QR code kay ang QR code manggod diba magkuan niyo sa QR code kanang scan lang siya tanan man gyud ta nga naagi ko QR code ni scan lang mailhan atoa na tong identity maumang gud na sa Bible nga akong nabasahan nga code na lang ba wala na tay pangalan. Oh. Continue ta guys. Continue ta mag-anti. Ayan. Kaning kuan katong time nga pandemic ba daghan na kay nang suko na ko ato kay
magsikil ko post niya na baksina na dai sila ba, suko sila nya dili sila motuo nga mao lagi na nga initial mark of the beast na siya kay tungod ba nato na dili man to tinuod oy nga naay kuan naay virus naay nagbuhat sila virus ba para makreate ang QR code para mapugos ang mga tao og bakuna kay dili man jud na magpabakuna ang mga tao kung wala toy purpose ana nga kuan nga dili mapugos. So maghimo sila virus para mapugos jud ang tao og bakuna. So ako niingon jud kog dili nya kami diri namo ang taga ni dako man gani mig penalty ato mga kuan mo to mong penalty mga 450 euro i-times nimo na sa 65 mao na ang penalty namo diri kung dili mi magpabakuna. Nya ingon ko may maski mahimo pa ng 2 million nilang penalty di gyud ko nila mapugos kay naa jud koy kuan nga dili ito ko mapugos ko mao na ko ang desisyon di ko mapugos. Nya ako apong ginaingnan akong mga isuon may lang gani kay gigamit ilang pagkaisog petin lang sukua kay pugson man gyud sila didto sa probinsya pugson gyud nya naiisa na ko ka magwang ingon ko ayaw ko pugsa kay basig mapatay ta kag moadto ka sa balay ana na sila isog kay sila ko ayaw jud mo gamitan niyo pagkaisog ang ingnan dili gyud sila magani ka naminaw pero naa jud koy mga pag-umangkon nga na baksinan gyud halos mga pag-umangkon nako na baksinan kay kana lagi mapugos sa trabaho sa eskwela maski giingnan na nako basking pag kanang dili mo maka-eskwela okay ra na kay dili na siya dugay nga panahon mga mubo ra na nga panahon anya kay nahadlok man gyud sila kay kanang dili na sila kaadto sa ilahang gusto adtuan ana ba dili kagwanta ana kay murag test man gud to siya god nga kung di ka kagwanta mo na magpabaksin na lang gyud ka. Daghan kog mga amiga nga napugos ra sila kay tungod gusto sila mo travel, di mas lang ka travel kung walay kuan so napugos sila. Ana ako laagan man jud pud ko. Laag man mi gihapon ato. Pero dili lang sa laing nasod. Diri lang sa Austria. Maski diri sa Austria, istrikto gaito sila, di ka makakaon sa restaurant kung wala kay dili maghapon ko mahadlok. Nga, kanang basta magampo lang ka og kanang, kuan bitaw, Salmo 91. Maog yun na, wala joy kalaban nga modaog nimo. Ayaw ko, si Lord na ang kuan nimo mo tabang sa imuha. Kay ngano daghan na kaayo ko kanang i-testify nga kuan naa si Lord nag-uban ako ato. Kay grabe ato ba kay makit-an lang ka sa pulis no ato, makit-an lang ka. Dili man pwede nga makit-an kanila lakaw-lakaw ka nya wala kay bakuna, di pwede. Dakpon kanila. Ya kami duol na lang kaayong kuan pila la ka meters. Igo ra may gitan-aw sa pulis. Ya kadto pong nag-deliver me na wala jud mi laing parkinganan dito ra pud tapad sa kanang sakyanan sa pulis. Ingko agoy wala naman jud lain ani oy dire lang jud di ba? Bahala na jud ni Lord. Sus kabalo mo pagbaba nako. Nya nagdala ko kanang post pagbaba nako kay simpre bugat god kay isa ka trolling nga post. Pag-ana nako sus grabe pasutoy og padagan ang sakyanan sa pulis. Wako kay balo nagsutoy to sila padagan sakto gyud nga ningnaog ko sa sakyanan nga dala ko post. Nya sa trabahoan namo dili ka pwede pod nga mo trabaho nga wala lagi bakuna.
Kay tanawon tong kuan pero nakatrabaho man gyapon mi ato. Nakalaag gihapon mi. Oh, nako. Bisag asa ka mo adto, dili gyud ka pasagdan. Basta mag-ampo ka og Salmo 91. So moro na akong i-share nga kita ayaw gyud mo kahadlok mga kuan mag-ampo ra ta permi iampo kanunay ang Salmo 91 ug ang rosary kung mahimo kung kaya nimo mag-ampo kag rosary. Mao lang na. Sige, salamat. God bless.